Igsoon, naba sa imong pagbati karon nga medyo nabugatan ka. Wala ka sabot kung kining problema ang imong giatubang, aduna pa may kasulbaran kini, barag feel nimo hopeless kay ka. Ako kang i-remind ha. Ayaw biya kalimot nga naay Dios. Ayaw kalimot nga sa Dios mahimo ang tanan, nga dili mahimo natong mga tao. Kung feel nimo nga di nimo kaya, surrender it to the Lord. Kay kung anong meron tayo, limitasyon lang. Kay ira man tang binuhat. Pero kung mutuo ka, uban sila kong pagsalig, na ang Ginoo makatabang, gamhanan, makasulbad sa tanan, bisan unsa pakabugat sa atong problema. Diba, matod pa sa Biblia, nga umari kamo tanang gibudlayan, kay papahulayon ko kamo. Og ato ginang mabasa sa Mateo 11, no? Gikan sa 25 taman sa 30, no? Kung yun ang basahon, no, madasid ka diya nga gilarawan gipasabot sa pulong sa Ginoo nga kung bugat na kaayo ang yugo nga atong gipasan, di nato suluhon sa pagpasan kini kay og kita lang di nato makaya, but surrender it to the Lord para mas magangganan ta. Ang atong worries, ang atong mga doubt, ang atong mga kaguol, kalagot, kasukog unsa pa na karon, surrender it to the Lord. Kay buto ba mo nga, even ang atong mga plano is detalyado pa kay na, naka-details na. Pero kung dili gyud na matugma sa plano sa Ginoo, dili gyapon ta magmalampuson. Matuman pagyapon ang kabubuton o plano sa atong Ginoo. Mo nang if you have a problem, ayaw i-feel nga you are alone. If na kay problema, ayaw hununaa nga nagantos ka, kung dili isipa ang problema o pagsulay nga imong giatubang karon is blessing, grasya na. Kay pinaagi anang maong problema ha, imong ma-feel, imong mabati nga naaday Ginoo nga mutabang ka nato, anda mo sapnay ka nato kung unsa man ang atong mga problema. Naaday Ginoo nga kaya makahimo sa tanan. Basta ikaw nga naa ng problema karon, musalig ta. Oo, ang Ginoo di man nato makita gyud, pero siya buhi. Ang spirit buhi na igsuon. Pagtawgon lang nimo ang Ginoo sa kinasingkasing, ma-feel yun nimo ang presensya na naara gyud ang Ginoo. Nagpaabot ug naghulat lang kanus anato siya tawgon. Manang with that problem nga imong giatubang karon, muna siya tulay nga mas napaduol ka or mahimo tang close ngadto sa Ginoo. Kay always remember that God is a jealous God. Pag iya tang pinili, mahal ka niya, nahilayod na gani ka, naagid siya pamaagi. And sometimes problem allowed niya to happen para kita makaila o makahinumdom kaniya. God bless igsoon.